Si Migukula po atong pangutan-on kung mutsap-tsap pa ni siya og sakinan nga kinawat. Magmaskara lang ta para siya mailad. Ato ang ingnon nga atong ipatsap-tsap ang sakinan nga kinarnap. Ay sus, ato rago siyang iprank. Atong suwayan. Oy hala, Manny Chris TV, in fairness, no? Wapo kay kasi imong maskara. Parehas mong naong ni LeBron James. Nga player sa NBA ba? Oh, sakto gikain ko pisot. Kaila ko ni LeBron James. Katong hinigo kayo og 3 points. Uy, Manny Chris TV, kaila tsukuan ang LeBron James ba? Kato nang matso ka ayo murag naong og baka. Nagpatakara jud ka Raul. Ang naong ni LeBron James murag naong og gorilya. Unya mga idol, si Bigukula po wala jud kaila. Ako na lang kisinyasan para siya muduol ba? Padawag na rin mga idol. Unsa boss mo ay giingon niya? Mo chap-chap mo og sakyanan nga kinarnap bay? Ha? Mo chap-chap mo og sakyanan nga kinarnap? Chap-chap po ng sakyanan ba? Asa? Kinarnap ng sakyanan mo, kuan ba mo? Narnap? Oo. Asa mo nalapit? Chap-chap po, ni mo ka ng pisa-pisahon ba? Imo ni patimbang. Oo, ko'y pa-chap-chap ba? Ako nga ipalain ng makina. Tuon si Dodong. Kanang kinarnap nga sakyanan, pwede ra? Aw, imuha man kana. Kinarnap na ko. Asa man? Nang kinuha ko sa lain tao ba? Aman sa kanana. Kini ah. Ha? Kini sakyanan na. At team yun eh. Kini sakyanan na ba? Ipakita sa ko ano. Kita. Si Migukula po ni aksyon na duda. Ang akong tingog murag na ilhan niya. Mailan ko. Pakita daw ah. Ate, may klaro na. At kaya rin mo Yan sige, mga kailan ni kas kutingog. Ha? Ikaw. Atay. Asa ka? Uy! Asa ka eh? Si Migukula po ni Tuyok na kay mo sakay na kuno siya. Hantod karon murag di siya katuo ba? Ari diri pikas, ari diri. Ilay. Yawada. Siya wada. Nana may auto. Auto nga inuman ko ni. Ah, grabe. Inuman. Nakabunal tingay. Kabunal. Basti lang ahak ka. Nakabunal kuno ko may istorya niya. Guya Ito go. ko porsinto gabi. Lagong sam ka nga to. Nita ko ni mo kay wanaan mo kay ari-ari. Sa ako gimingaw da siya. Kay sa iyang tiki-tiki wala naman kuno sponsor siya. Unya ako siyang istoryahan nga mo chap-chap gid ay kanahan. Idol si Migo Kulapol. Mo chap-chap po de siya og kinarnap. Yung mo Uy, Migo. yo nakapalit lagi ka gauto lagi kaya. Kaya kadog-doda kanina. Hoy mga idol. Pilay sildos pulis mga idol. 40,000 ang buwan. Nebong na kani. Brand new pa dyan auto ha. Brad. Kaduda dyan ko. Uy hala, gidudahan din ko sa tabag ha. Migo. Mo chap-chap ba de kag sakinan Migo kinarnap? Oh. Itong ane kang sira. Naa di mo yung mga illegal dere nga mga kuan na tap ha. Tap-tap ako kinan. Basta ingana migo. Dili otoridad. Oh. Dili mga opisyal. Pakita dyan mo. Wah, na pero ay mga tuon man, ingon ka. Tuon na. Chap-chap. Ako Sakpan ka. Sakpan ka. Ato nga doon. Pilay kuan. Pilay. Mga
Dama ko yung number ni Unga. Gibawi na yun sa kanahan. Kay kung naa dito, iya ko nung itugan. Mga idol, si Migo Kulapo mo chap-chap gini og mga kinardap. Buya no Migoy. Na mga idol bawian na rin para nga. Mga idol, kung sama nag-istorya, tap-tap, di mapakita na. Ah. Dili gid kuno siya mo apil ng mga binuang. Pero mo dawat ra siya kung siya hatagan. Bisag explain pa na siya, sakpa naman. Sa una nga, ko nakatilaw na ko presuhan. Bao na. Gikulata Sa ko. una, kulata kuno siya. Naduda kung gipika na siya sa mga standby ba. Namuso siguro ni tawhana. Kuan ka to, gigipikan ng kili di mo ato kay namusom kuno ka. Muso nga katona mong kuan ya sodas. Briyaso. At pagkasano. Ingon pamuso ang hinungdan na to. Pamuso nga. Atraso di kunuto niya sa una kay giilog iyang chicks ba. Unya, purti man niyang isuka. Akong napikahan ko sa Migo Kulapo kay namuso. Ning tunguras, ni kukulat po, wala pa gid ka get over. Ay, auto no ni gamit to. Ay, ito na gamit. Wagi siya ka-recover mga idol. Si Migo Kulapo, diligid makatuo. Nakapangutan na siya, dako ba kuno kog halin sa botilya sa Kulapo? Tama, oy.